Nang wa man may gisaring sir, among bungag panud to. Pila na mo adlaw nagkaon na te. Nga, kaya na si Mana nakapin. Pagkakaon na gid may anig maayo sir sa akong mga anak sir. Te, pwede mo ngutana? Pwede man sir, unsa man sir. Unsa ning lugar diri te? Namusig. Lamusig? Bukid sa Lamusig? Oo. Mamugikan te. Nang wa man may gisaring sir, among bungag panud to. Ingon duhang ko pinod to. Kinsa man nimo ning anak? Oo. Pila na may edad ano te? 5 years. 5 years old na. Unsa man ang istaring te? Juan, nang gabi ba? Hanbe? Nung agon mo paniud to pero kaon sa mga anak. Amo ni ipakaon mo sa mga anak. Oo. Pila na mo adlaw nagkaon na te? Nga, kaya na si Mana nakapin. Si Mana nakapin? Nagkaon mo anang istaring? Oo. Dili magsakit ang tiyan sa mong anak-anak? Usahay, magsuuli lang tiyan, pero makuan naman kami, badyusan naman. Man imong banat eh. Tapos bukid. Tapos bukid. Okay bali digto mo gikan sa bukid. Oo. Naguban mo sa mong bana. Oo. Wala namin para panood to kay kapay bata itong gamay na bilin. Pila ka bukid mong anak te? 5 sir. 5 ka bukid mong anak. Oo. So ang kinamugwangan pila edad? Juan, 16 ani sir. Kani mo kinamunghuran nimo? Ika-upat. Ika-upat. Napa jud kay gamay? Kay gamay. Ginoo. Baho ninyo dito sa bukid. Nag-uma lang ni sir. Nag-uma lang? Unsay klase nga umat eh? Juan, nanom o gabi. Sige lang tino. Parehara mo butag kahimtang sa natay mag-umara pug ko. At least nang inabuhi ta nga rangal. Nga musampit po tas kay tas taliwala sa atong kalisod sa taliwala sa kalisod sa kinabuhi nga ato nga sa gubahan karon. Di lang ta magpakawala og sampit sa Ginoo. Ha? Nya kana tay mao ra jud na inyohang dungagon isa na mo kasi mana gyud ay nagkaon na. Oo, kasi Mana nakapin sir. Ginoo. Yan na magkaon pa kong mga anak. Pa jud may mga tsinilas day tiyo. Gani kay saan mahal namang mga tsinilas lang sir. Mao? Bugas, di sa dumi kayo makapalit alig. Isa kasi Mana kas sir. Isa kasi mahal naman gikarong bugas. Lagi tinuod, lagi tinuod. Just kunya ang katong bata tayo sa may kinakaon po dato. Istaring niya kon sir. Pila na may edad? Mga 2 years na. 2 years istaring. Wala jud ito na mo napalitan og mga gatas te. Wala gid sir. Wala gid. May kapalit. Ginoo. Wala nagkaon lang may antos ani istaring sir. Sus Ginoo tino. Kay tungod sa pitos ani atong panahon ron. Kung Mana dili amin umat trabaho kay isa lang kamot. Ha, isa na lang kakamot? Oo, baldado man siya. Noon sa man imong bana di ay. Nabalda na kuan sa kahoy pagpangahoy mga ulingon. Nang hag ulingon naipit. Naipit siya. Hindi na kuan ang iyang naligwat ang iyang kamutikas sir. Sus Diyos ko. Sige na lang kuan ang wala sa balay mga mig istaring. Usahay makahilak pa kay tungod sa kagutom sa bugas. Magunaw na sir. Makahilak ng mas kalisod. Ang mga bata si pangay luto yung sa mga sa luto sir. Istaring man ako ika. Doon sila sa ila sir. Munang imuhal lang gikuan karon. Oo, antos na mo mga pila ka tuig, pila ka buwan sir, amo kumaon istaring. So karon tin ako ihatag nimo tiyo. Tagaan na ka bang palit og bugas tiyo te. Ano man na sir? Kadako na ba anak sir? Tagsar man may anak kita nga kwarta sir. Ha? Tagsar may kita anak nga kwarta. Sige lang. Ano nga kantidad? Pagbuot ni sa Ginoo te nga malabihan ta mo ha. Dawata lang ni te. Salamat kayo sir. Ha? Makapalit kami anig bugas. Una ka magpasalamat sa kay tas ante ha. Oo. Kay tanang grasya nga atong nadawat gikan ni sa Ginoo no. Napati te. Ay na sir, tama na sir. Dapat kami kay sir, dagan na lang mapalitan ni sir. Ay sige lang. May na lang ni ipalit po ninyong tsinilas no sa imong anak. Sige ate, kanite kinasing-kasing ko ni nga paghatag sa inyo ha. Sige, hindi dawat. Dapat kay sir ha. Pagkakaon na gid mi anig maayo sir sa akong mga anak sir. Karong pag mi ani nakasugat sir nga may tao nga ani nga nihatag sa among kandidat sir. Karon pa jud mong kasugat yung nana te. Kanong day te? Sir, sa pila nakatuig. Wala day mo hatag sa inyo yung nana te. Wala yun sir. Mo na giingon tino basta mo sampit lang ta sa Ginoo te.
Nagoy grasya nga maabot. Magid ang Ginoo kanunay sir, di man gimawa sa mga kinabuhi sir. Kana may payo. Lisod ni. O kaniti ipalit ninyo yung sugtuan sa kuan o kana Tama na ni sir. di kana te ipalit ninyo yung bugas ha. Oh. O ang kani kay napansin mo na ko nga wa mo chinilas. Oh. Ipalit na lang ninyo yung chinilas sa imong kuan ha. Oh. Sige lang te. Dawata lang dito oh. Salamat sa Ginoo sir, ikaw sa amo sir. Kana may mayat ha. Unya karon te dili na ko magdugay te ha. Sige ama mo padulong ulit te. Mauli namin sa Mumbalay sir. Aman dapit ang imong balay. Ito stabok dito. Unsay ngalan gay mo te? Anil, Anil apelido. Baya. Baya, Anil Baya. O sige sige te. Oh, Tan-aon lang. O, sige te. May problema. Sige te. Salamat kay te ha. Salamat kay ani sir ha. Sige te. Salamat sa Ginoo te ha.